Naami diri karon sa Vikings podium kay gilibre mi panihapon sa tagya sa kumpanya nga akong gitrabahoan and talagsa di ako dire. So this is my first time here and happy ko kay at least makatilot ang mga lamis sa kinabuhi ba. Yeah. Pila ganitong buffet ka miss? 1510? 1510 ang isa. Tapos kung minimum of 50 heads, naka 27% discount. And then kung birthday, I think ang celebrator is 50%. Karon din karon sa ko ano? Vikings. Char! Maulom sa tagkaon na niyo eh. Pinuok ko. Mawala tong nutritional rebalancing ani ba? Ingon ang Ginoo, mukhaon kita sa sakto nga pagkaon. Diba? So, eat a little of everything. So, yeah, here at Vikings, kompleto tanan nilang mga gina-offer. Nindot po ang ilang ambience. So, this is my first plate. Sige ko, ang pinakauna gid nga technique nako pag mag-buffet gani. Well, sometimes I have treat day napuyuban nga nutritional rebalancing. So, ang first gid nga technique ana gyud is kaong igaon na og protein. Dapat pinakalasan nimo dayon ni sang drinks. Ang carbohydrate siguro more on rice kana mga gamay-gamay lang siguro rice no para matilawang gyud mo tanan sudan ba. Sure. Hi, Mike. Hi. Oh, ko. Penguin chocolate bun. Oh, penguin chocolate bun. Pero, pak, ang penguin, oh, di ba? Nasa mainit. Ito. Oh. So may, kani, oh. Oh, di ba, cute? Parang nailag na. Oh, wawan. Payo man. Sabang isa sa likod ako mga kauban. And basta itong gipangawan ka ganina, miss? Dimsum. Mga dimsum, tapos nikaon mi og Dimsum straight. sa ano ba? Kaon ba desserts? Puto bumbo. Ito yung mga ice cream, dagan flavors of ice cream. And ito na yung mga kaon ba? Ang sushi bitaw. Sushi. Pero dili kayo daghan ang magikaon, no? We just ate a little of everything. Hey, breakfast pa lang, nag-buffet na sila. Pero ako, lahi akong breakfast. Yeah, alam nyo na. Shake. Tapos sa lunch man good, we had buffet na sad. So, din karon gabi buffet na sad. So grabe man kayo amang engagements earlier. So, kanong gabi na diligid kayo daghan ang gikaon pero natilawan na mo kasagara tanan. Di ba? So, basta enjoy lang yun guys na mag-iuban mga moments na kailangan kita mo engage yun sa atong mga palibot. Kaya pa na po, just be happy. Even if gadayet tagamay panagsa or gadayet ta most of the time, kung ano yan po,
don't limit yourself or don't hinder yourself. Diba? Enjoy lang yun. Enjoy life lang yun. Pero dapat pagkaugma, dahil tasan, ano ba? No? So kung lang good, alternate lang good. Pero ayaw lang good put i-stop imong self. Kaya murag, you know, lisod pud kayo imong i-deprive imong self. Di ka ma-happy, ana, di ba? Kaya nga mga pagkaon. Di ba? Correct. Let's just be happy and basta ang importante, libre. Cheers! Sweet. Sweet. Miss Mary, di ay akong kauban sa trabaho.